XFM Express Balita. Express Balita. Nagpabiling balhog sa Pendaton Police Station ang usa ka Canadian national human misuway og ambak sa hotel sa Jansa ni nakalabayng adlaw sa hapon. Sumala sa report, dali nga maresponde ang kapulisan gikan sa tawag sa maong hotel tungod gusto matud pa sa foreigner nga moambak sa taas nga bahin sa hotel. Gipunggan kini sa mga staff og security apan misukol og gapanakit. Higayon nga gunit na kini sa kapulisan, iyang gibunggo matud pa ang ulo sa salamin, hinungdan nga nagkadugo. Subay sa kapulisan nag-inusara kining migawa sa iyang hotel room ug posibleng gibulagan sa iyang uyab maong nagmaoy. Gituuhan usab nga aduna kini bipolar. Tungod gasukol sa kapulisan, gidalaon na kini sa estasyon aron mapugos nga magpatambal sa nagahulat nga ambulance. Sa pagkakaron, padayon na kapulisan sa pagsusi sa hinungdan sa insidente. Mga katropa, ayaw hulata nga magluya ang lawas. Paligo na ang imong resistensya inubanan sa pagtumar sa Santon Vitamin C. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News. XFM Report.